Nobyembre 14, 2023, sa adlaw nga Martes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon, pananglitan adunay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro ug nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya? Pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human niini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mauusab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.